Bye Birams. Kota na sa oras da, sa oras. So diri mi sa Tikod agi mga bay. Agi ta diri sa dalan nya. Dali arking 120 oy. Tikod mga bay. Hi. Tanawa kong bag. Naligid na. Bahawi rin ba kaya akong ikon. Nami tikod mga bay. Ilis og battery. Lubat man day. Nag-ilis ko kaning memory card, nakailis ko battery ganina. Dalan re sungkaan. Kaya likaya ni mo siya kay sungkaan man. Tikod may agi kay para mas dool. Dalan patikod mga bay. Oh, duhay ligid sa bante oh. Gitu. Kapermira kita dari mga bagay. Grabe kini katok-tok ning kuan.
Hmm. Pero tsada mo dala akong shock. Tsada mo dalagbat siya akong shock. Labyog naman siya. TTGR ni nga shock mga bay ha. So na nag-comment trabaho ni nga. Branded na kuno kay ni sa kuha. Sa ilaha daw kuno kay pangkuan ra daw ni nga shock pang bakal ra daw. Ako sila ha pang bakal. Pero semua branded na sa pag 700 na presyo ani. Eh nakapalitan ng mga tag 5 milyon nga shock. Importante dia nga lamig yung dalagbat siya oh. TTRJ ni nga shock ha. Pagawas sa tamang bay. Kaya segunda dire dili kaya highway. siya di naman wag ayaw yung tawahanan
din gila oh. Sunsuna. Yan. 40 minutes ato gidagan. 40 minutes. Gikan mi Shell Baloy. 40 minutes na mo gidagan. Padlong diri sa Sunsuna, Manulo. Oh, nito sa mi. Abi. EDV 160. Yan. Ah, init kayo. Goods. Maxis goods. Nedto sa mga bay. Hehehe.
Amo po di katiglan. Pag naligo ko daan na. Ha? Pag naligo ko to. Basa ko na kung mo. 40 minutes. Ganina, Baloy. tawag si Mambisa sa kuha. Dini ha? Oh. Nya imo itabag. Ah. Yeah. Sige, sige. Sige, nana ka diya sa pagyan. Nana ma'am. Saan niya? Saan? Na. Daghan pang kwan ha. Daghan na yung kauban. Daghan na. Ganiha pa so pa nagsugod. Ah. Kuha, wala truth sa media. Pag-order lang. Ayaw na ko, pili ha. Pili ko. Pwede oh. Ulanon diri nga side. Ah, dili patamasap na na. Naman mi, kuan ba? Na wala na di sensilyo. Sunod na lang eh, balik ako diri ugma. Tigaan ka ugma. Okay na? So, alas 12:20. Cellphone mo. Wala, di ka apas.